RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Gabi, ginaingon, ayaw pagpakaaron ingnon nga maayo kag kahimtang aron dili ka mainsultuhan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Agaray, kasakit sa kong tuhod. Ada, panghaplas o sana, panghaplas. Ay, maligo sa ko, Dodo. Magpahilot kong Esther. Oh, usa ba di ay? Dili di ka mo trabaho ron sa ilang ma'am o sir? Mutrabaho, oy. Ay, pangag sa ilong. Ay, naluoy ba unta ko ni mo, Rosana? Kunwa pa ko basakit, dili unta ka mag-antos og pamid. Samtang makaya pa sa lawas, Dodo. Magpamit gid ko kay wa man ko'y laing trabahong nakamahuan. Agwanta lang, balag kapoing lawas. Uy, Kinsa man ron. diha ka lang, Rosana, ha? Ako na lay abli. Uy, Gabriela! Baya, hubog kang nauli. Nag-inumis ako mga barkada, Papsi. Nag-in... Baya, sa rasay bang agi mo. Ginoo ko na mong anak ka. Awas ranis, Gabs. Sosyal kayo pinagmitsa. Samtang ang inahan kagidlay lang. Ha? Nang pamitaon sa iyang silingan, di ba? Ha? Ayaw nagpaghimantay diha, Dorothy. Pagmantay ko taon. Hindi pagmantay bayot. Tinoding ako. Imbis mo tabal sa inahan. Porbida, nagsigi ko uban ng markada yung mga tatong malaysyo kayo. Pero the truth is, why kahatag nga amot sa inom o kaon sa iyang mga kauban kung magkuyog sila. Huwag gabae. Huwag kabae. Kabae. Papa Tutu. Hi, this Mama. Pa, hi, Mama. Tuaras bay, sayang amo. Gano'n man, Gabriela, ha? Sakit kay akong
Kapaliti kog tambal. Ano atuas mama ni mo. Atuas silang ma'am ug sir. Ma! Ma! Ay, kaya sa mong kawas ni mama, uy. Sakit na kaya akong Ma! Ay nga, nung nagsigi ka magsinggit, oy. Ay, pagsigi og syagit din ha. Kay naraba nga mong amo. Masuko unya. Tawagas mama, pi. Mangayo kog para palit og tambal. Huwag kaya akong sultihan. Unsay may kwarta? Uwa pa mangkukuhatagi sa kong sweldo, day. Karon pang gabi, Unya, kung mauna, mamatay na lang day ko ini. Ay, pangutang sa tindahan nilang linik ka. Dodo, unsa man kay gutom ka na? Ay ni akaon na, nagpalit man kog lutong daan nga sudan. Oh, Kita nagluha Nagkauna manihapon yun ani. Kita rin mga una ni Rosana. Kaya wala sa on man nilakaw naman to sa Gabriela. ha? Mutambong kunog birthday sa ilang barkada. Uy, naayo na day siya. Sakit man kuno kay iyang Basta laag. Wa may sakit si Gabriela. I want to enjoy. Ay, pag-enjoy di hagmayo, isper, ha? Isper karon, gabi ko. Gabi, ha? Aw, bitaw ka, ustal diha sa imuhang ginom-enom. Hilas, pwede mong bayuta ka, ay. Ay, porbida. Hilas ko tang. Ikay hilas. Oh, I want to enjoy ka, pero wakay giamot. Pag-enjoy niya, isper! Sige lang, syudi pon palibre, oy. Naunsa mo ka. buang yung kang bayuta ka da. Ikaw, Joy, manguna da. No, ako hindi mo buang ni noon. 1K ang akong yamot, ha? Food and drinks, 1K, ha? Kasabot ka ako sa 1K? Ikaw, pilay mo giamot, girl. Amot niya, ay. Ay, ay, ay. Hilas kang bayuta ka, mura kang sikinsa. Di mo magibira akong itlog na unsa man ka, ha? Kahilang yan mo. Ikay Ikaw may hilas. hilas. Ikaw may hilas. Ikaw. Sige. Agay. Ah. Agay. Ikaw. Sakit Limot na ka, ha? Ako, lalaki. Ikaw na pababay lang ko. Pero muingon ka, katurja. Uy, ka. ako po. Ha? Narutan mo ko. Agay, tabagin ko Hilas, ninyo. ha? Tabagin ko ninyo. Hilas Agay. ay mo, sir. Agay. Gabriela? Oh, Katagaan ko di mong kinaurasan. si Doroteo ini maay. Ikihan ako ng bayot. O sabay nahitabo. Bayot buang. Nasakit siya nga, wa ko giamot sa among giinom ug among kaon gabi eh. Ay, pastilan, Gabriela. Likayan ng mga barkada nga ingon ana, day. Uy, mga dato sila, samtang ikaw. Paano di ay ma? Paano man dilita dato? Wala tayo katungod nga musagol ta nila. Pwede magmusagol, pero kung wa ka ikaamot, likay na lang gud. Huh, hilas bayuta. Sige lang kung kog palibre, ingon pa siya. Hi! Ako si Zorin. And you are? Gabi. Tawagan lang ko sa kong angga. Gabi. Thank you sa
sa imong pakatad ha, Zoran. Wow! Ni adi ka din puyo, Gab. Oh, nice house. Thank you, Zoran. Esa ka na, Oga. Abiyan ako pultan. Okay. Pwede nang manaog ang akong prinsesa. Thank you, my prince. Kanusta ta mag-date o gusab? Tawag lang ko sa akong cellphone. Give me your cellphone. Kaya akong isave nga akong number. Cellphone? Sorry. Wala ko madaron. Sorry. Ahak ba ya ini? Wabi ako yung cellphone. Kutasag lakaw eh. Dugay pagit kay nibiya si Zoran. Manalang kay nibiya na siya. Padayon kong lakaw aron makaabot ako sa amuang subdivision ko, no? Miss. Oh. Sakay diri. Kay... Jirjiron ti ka. Ay kung bugal-bugali ha. Ops. Dili ni bugal-bugal. Nindot kay abi ni mo. Nindot kay kang jirjiron. Jero ng naong ni mo. Agay! Nabuhi ko, animal! Buhi ko! Tabal! Tabal! Ayaw pa! Kuya pan kaling bayana ka. Aw. Askan surti ha ba na pero gabi. Surti kayo. Kinsa! Kinsa? Niya. Aw. Ay, napamuta na. Ay na, lamian ka na. Lamian ba yan yung bayana Priso ka na ibuhat ako. Priso ka. Bahala ba priso? Basta kay, lamian ko. Lami kay ni. Kining bukid-bukid. Hindi mo ayaw ka. Patadon ko ni. Doroteo, di ba kailaman mo ni Gabi? Zoran. Amiga pa rin sa mantang. Ano yan, ha? Almost a week naman mi nga wa magkita. O ba? Gimingaw ka sa Bekikin? Unsay bikikin? Baka kon ba no unsa? Tarong dia, Doroteo. Hilason, ti pa karon ingno na siya. So may buti pa sa buti mo. Oh, by the way, ubani ko sila, ha? Uban ka, ha? Atol-toli ka? Oo. Nakahatod ko niya sa usa ka subdivision. Subdivision? Hala no, maingon hinuon ka, squatter, ha? Squatter may gipunoy ang taon ng bayhana taon, ay. Squatter? Di ba ka, Soren? Di dako ng tiyan ni Gabi, ay. Kay, na-rape man siya. Unsa? Tinuod ka na, sir. Hilugos ang akong anak ko sa nakabuwan ng nakalabay og nagbungak kini. Nakaila ba siya sa naglugos niya? Wa. Sukad siya na rape. Wa na siya gawas-gawas. May ubag makita ko siya. Ayaw na lang, sir. Kay ako may kasabaan ni Gabriela, sir. Sir. Sa ba kini? Uyab ka di ay sa among anak. Oh, sir. Lab na ko si Gabi. Og nasagmuyo ko sa nahitabo niya. Mabdo siya? Biktima ko sa usa ka demonyo, Zoran. Gabi. Sorry ha.
Pero, kasilagan ko sa akong mga ginikanan. Kung ikaw ang mamahimo kong asawa. Mahimong ipakuha ko ni Zoren. No, makasakag sa muta. Pakatawha ka na. Luis siya. Kayo siya sa nitabo ni mo. Sorry. Diha na mo. Unsa na strikta naman kikamalakaw day. Busya naman ka diya, ha? Mga result sa hiling magparoon ingnon ba nga dato ko no hay. Doroteo, mahimo ba dili ko nimo katawan? Sagdi ko. Para nimo aron makahunhon na ka. Nga dili di ay maayo nga magpa. As if kag maayo day. Nga dato ka. Di ka maluoy sa imong inahan nga gors nagkaayo taon na taon. Yan nagpamid na para nimo. Ikaw unta nga basko kay kaglawas. Ikaw unta to'y nanarbaho alang sa imong ginikanan. Unya kay bisyusa man kay ka. Gusto man ka manghantok og dato di. Na result na day ha. Nagulusan. Lalugusan na noon ka. Nga wa ka ba kailan sa laking kinsa mo'y amahan sa imong gisabak. Mahimo ba, Doroteo? Husto na? Nagpasol na ko sa akong pagkaambisyosa. Husto na! Natawang akong anak, usa ka babay. Naluoy ko nga nagtanaw niya nga wa siya amahan. Pero karon, naningkamot ko nga makakita og trabaho para mabuhi na kong akong anak. Ma-feel na gid ay nato kung unsa ka importante sa anak kung makabato na putag anak. Lesson learned nga dili magpakaaron ingnon. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Gabi, diniling tulumanon. What's the style? Dili magpakaroning nun style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.